Ang tibuok nga kasulatan isulat pinagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagkadlo, sa pagtul-id sa sayop, sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Aron na ang tawo nga nagalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Magampo kita. Amo lang itong amahan. Aniya kami Ginoong Dios. Mga katawhan nga imong gipili nga makadungog sa imong pulong karon. Bisan sa ulan, bisan sa pagugnaw sa panahon, itagaan mo kalipay, matabusa ka namo, mamanhigayon. O salamat sa kanang kusog na nasa among paglawas. Salamat sa kapiskay sa among lawas. Salamat sa kapugnawon sa panahon. Lubaw sa tanan, salamat nga niya ka sa among daliwala, aron magatudlo sa matabusa ka namo, nga magkinabuhi kayo nga matarong. Ginoo, tudloy kami pinagi sa balaan ng pulong sa gahom sa imong Espiritu Santo. Kung amahan, nangayo kami nga maabli ang munaw na kasing-kasing, hindi lang ikutong nga maminaw, kundi amo gayong pagkabuhaton, ang tanan nga mong itudlo ka na mo karon, among hinumduman, o among gamiton, labi na kung dunay mga pagsulay sa among kinabuhi. Aron kami magpadayon nga malikon sa pagtuo, o kami o Ginoong Diyos, makalahutay kayo hangtod sa katapusan. Kining tanan sa imong dumog, himayaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So magsuna last time, the other Sunday, kada-break mata ka si Kenneth man ang itudlo was, nagtanaw ta, gihapon sa ikapat na bahin, kung saon pa kuyo sa daotang mga adlaw. Kung nasaylan na to nga, ang usa ka timaan nga dako daotan gyud kay mga adlaw mo ang kinaiya sa mga katawhan diin. Ang tao kayo may gumaon sa kagalingon, o ang tao may gumaon sa kagalingon, may gumaon sa kwarta, o may gumaon sa siya sa mga kahilayan, o dili siya may gumaon sa Dios. Kaya ang tao may gumaon sa kahilayan, o may gumaon sa gugma kwarta, di man yun makahigugma sa Dios. So, atong itanaw sa ang subtitle nato nini nga ang katuyuan sa pag-training sa Ginoo nato mao nga mahimo kitang mga tarong nga makatawhan nga makahimo gayud o maayong mga buhat. So, nagtanawan nato ang mga components o mga buta nga buhaton sa Ginoo isip atong coach. Tanawon din nato nga kita mga athlete ta sa Ginoo. Tanawon nato nga everyday kita mag-training ta. Everyday, apil na doon sa atong adlaw-adlaw na kung nag-training magaytag kaon everyday, nag-training ta o pagkinabuhi everyday, the more nga everyday magpa-train sa ta sa Ginoo, nga tanan natong pagkabuhaton, matarong kayo iyang pamagi. Correct? So, gitudloan ta sa Ginoo unsa ang insakto. O tawagon niya ang atong atensyon kung kita masayop, o iya sa tansultihan ingon ani pagbuhat para mainsakto, o iya tang sultihan na padayunan ning imong nabuhat nga insakto na. Okay? So, ang ato lang yun, hinanatang madawaton sa mga pamaagi sa Dios. Mga pangayuton yun na nato may sunan ang teachable na kasing-kasing. Teachable na kasing-kasing. Kaysa diha kung teachable ta, mudawat mo kita. Niya kung mudawat ta, dili ta magsige kuko kung usbo ang atong pamaagi. Di ta madain, di ta murag ma-down kung itawag ang atong inatanga. Dili na maayo, mas maayo rin nga namin. Okay? So, karon o last time, agad review, nitanaw ta unsa ang meaning sa righteousness. Yung kabalaan o tarong o kinsang standard, ang standard na to ang Diyos. Sakit pa ang iyang kinaiya may atong sundon. So, when was that nga, nagisurihan na ita na kung ang Ginoo o kanang nata sa sitwasyon nga masuko ta or kanang pasangin lang ta, tataw kayo na to nga, sa diyang ipasangin na si Kristo Isus o sa inatabo niya, nisupol siya, wala na sa siya, nihilong. So, makita na to nga, nanaong dahil ako kung ako i-accuse ko or kanang pasanginlan kung something na wala na ako gibuhat. Gawas kung mayroon siya nga nanumpa ka sa atong atubangan, diya sa atubangan sa Diyos, sultihi ko,
ikaw ba ang hari sa tanan sa Israel? Sa diyang ipapanumpa siya, ningon gay siya na ipamulong mo na. So, mo na mga igsunan ang atong itanaw na. Tanaw na to ang kaduhang ng bahin. Sa daan ng testamento, ang katarong sa tao, pinasikat sa balaod. Galikon ko. Ang katarong sa tao, pinasikat sa balaod. So, mga rita sa Deuteronomio 6:25, Deuteronomio 6:25, 6:25. Kung atong makita na nagaingon, o kung tumanon lang nato pag-ayo kining tanan nga sugo sa Ginoo nga atong Dios, sumala sa iyang gimando kanato, mahimo kitang matarong sa iyang pananaw. Sumauli ang gisaligan sa mga Hudyo ni atong unang panahon nga ang Ginoo nagataglag mga balaod ug kibaw sila nga kung musubay sila sa balaod sa Ginoo, okay sila sa Ginoo. Pero nasayutan karon sa atong panahon nga wa gyud usa nga makahimo sa pagsubay sa balaod. Kung anong gihatag man sa Ginoo ang katong nga balaod sa Israel, nakibaw man siya nga di makahimo ang Israel kay ngano ang Israel ang mga Hudyo mas maayo ba sila nato? Mas tarong ba sila nataw? Oy dili, mga supakan sad sila, mga milad sad sila batasan. Humasa sa mga milagro nga gibuhat sa Ginoo, muhimo gapon sila sa ilang gusto, mangita gyapon sila lain nga Dios. Human sila nga giluwas sa Ginoo, gikan sa katalagman nga mas massacre unta sila o patay silang tanan sa nagigugod sila sa mga Egyptians. So ato makita may surunan nga gihatag sa Ginoo ang balaod para mutudlo kanato nga di ka kahimo, di ka kasunod nako bay. Dai di ka kasunod nako, manoy di ka kasunod nako. Lisod sundon ang balaod. Correct? O ato lang ning himong agamay ang balaod sa Ginoo. Kasi may common kay gibawa na itong balaod sa Ginoo, di ba ang 10 Commandments? Apan ang 10 Commandments wa jud makasunod na ng tanan. Number 1 na lang, gumawa ang Diyos labaw sa tanan. Wa jud guma sa Ginoo labaw sa tanan. Kumari ka sa mga balaod may tungod sa atong taksa-taksa nga relasyon. Kay ang first 4 na relasyon na sa Ginoo tao. Ingon nga dili mo dili mangawat. Ay mangawat jud ang tanan. Okay? May kang di mo kung amo ko nangawat. Kung ko nang magwarta. Pero nangawat ta sa Ginoo sa tithes and offerings, nangawat ta sa Ginoo sa iyang panahon, kay mas unahon na to akong gusto kaysa pagbasa sa Biblia, pangawat na manak. Okay? So many more na example. Makita sa nato diha ang Biblia na gingon sa book sa Galatia na kung mo walay usa nga makasunod sa balaod gayon. Kaya ang tanan sa man gingon sa Galatia 3:22 makasasala. Okay? So, kung maurang istoryaha, makita nato nga sa atong panahon o sa ilang panahon gihapon, bisag balaod ilang isunod, ang pagkamatarong individual. Tagsa. Di ka kaguyod og lain tao. Di ka kapamugos. Dili nimo pwede nimo itukmo daw sa katawo para mo himo siya maayo. Kay ang kaayuhan o ang butang nga moabot sa tao nga mahimo siyang maayo kinahanglan magalikan sa gahom sa Dios dili sa gahom sa tao. Amen. So makita nato diha sa Ezekiel 14:31. Ablihin ninyo ang inyong Biblia sa Ezekiel 14:13. Gisulti din nga tao, ningon ang Ginoo kanako, tao, kung makasala kanako ang usa ka nasod pinagi sa pagluid kanako, silutan ko kini, ugwaon ko ang tinubdan sa ilang pagkaon, padadon ko sila kagutom aron mga matay sila o ilang mga mananak. Bisan pag anaa uban kanila si Noah, si Daniel o si Job, sila lang ang maluwas tungod sa ilang pagkamatarong. Ako ang Ginoong Diyos ang nagaingon diini. Padayon ta hangtod sa unahan. O kaha padadaan ko mabangis nga mga mananak kada nga nasod aron sa pagpatay sa iyang mga lumulupyo ug mahimong awaaw kini nga dapit ug wala na mag-agiani ini tungod sa kahadlok sa mabangis nga mga mananak. Bisan paganaoban kanila si Noah,
si Daniel o si Job, ako ang Ginoong Dios nga buhi, nanumpa nga dili gayud nila maluwas ang ilang mga anak, kundili sila lamang ang maluwas kung ang maong nasod mahimong awaaw. 17. O kahapadadan kong gyera kanang nga nasod aron sa pagpatay sa mga lumulupyo nini o sa ilang mga mananap. Bisan paganauban kanila si Noah, si Daniel o si Job, ako ang Ginoong Dios na buhi, nanumpa nga dili gayud nila maluwas ang ilang mga anak, kundili ang ilarang kaugalingon. So makita nimo gibalik-balik na ang maluwas ra gyud ang katong nagsubay sa pamagi sa Dios ug binagsak individual. 19. Kung kahapadanan kung sakit kana nga nasod aron mga matay ang mga lumulupyo nini ug ang ilang mga mananap. Bisan paganauban kanila si Noah, si Daniel o si Job, ako ang Ginoong Dios na buhi, nanumpa nga dili gayud nila maluwas ang ilang mga anak, kundi ang ilang kaugalingon, ang ilang maluwas tungod sa ilang pagkamatarong. So ang luwason sa Ginoo kinsa? Ang tao nga tarong. Okay? So makita nimo dinhi nga why masaligan ta kani mas si dingo na Ginoo sa bakba si propeta Ezekiel. Bisan na si Job, si Noah, si Daniel, mga matarong kay ni nga makatawhan nga Ginoo mahimuot kung tanaw nila. Bisan buhi pa sila pero ang tanang katawhan wala magkasubay sa pulong sa Dios, ningon siya patay gyud tanang nasura gawas sa mga sa tupapik ako sa Ginoo ay ikaw tarong maka di ka di nakapil sa gira, di ka apil sa gutom, di ka apil sa huwaw, di ka apil ani mga katalagman. Manang diha sa Ginoo do natay kasiguraduhan, natay paglaong, natay assurance nga way mahitabo nga katalagman nga dili but-an sa Ginoo sa taong tarong o kung sa may but-an sa Ginoo para nato kadautan, laglagan, kaayuhan. Muna nga, kung inungita ka kasiguraduhan, mangita ka kaayuhan, mangita ka panalangin, naa na sa Ginoo, wala na sa tao. Amen? Wala na sa kalibutan. Wala, bisag asa ka dili mo mabuhat na. So, ganala kong ma-emphasize nga ang katarong na gayud sa Ginoo o dili sa matag usa. Now, atong tanawon karon na nata diri, atong tanawon, ang katarong di ay pinagi sa pagtuo. Mao kita ang New Testament ng mga santos. Di ba pag santos ka, di ka kinalang ituboy kung nasa Kristo Jesus nimo. Santos ka. Okay? Santa Marlene. Okay? Si Santo Kenneth. Di ka kailangan ituboy para kang masantos. Kaya di man ta basihan sa maayong buhat, kundi gibasihan ka sa atong pagtuo ni Kristo Jesus. So atong kanawon karon dinhi ang katarong nga naa sa pagtuo. Roma 1:17. Narita sa Bagong Testament. Roma 1:17. Ang Roma 1:17 nagingon, paminawa ta katong mga way Bible, kung di mo makapas, palihog lang suwat para inyong tanawon sa inyo ha. Kaya para di mo mawagtang sa passing. 17. Kaya gipadayag sa maayong balita nga gipakamatarong sa Dios ang mga tao, pinaagi lang gayud sa pagtuo. Sumala sa kasulatan, ang tao nga gipamatarong sa Dios tungod sa iyang pagtuo magkinabuhi sa walay katapusan. Okay, so klaro ang Biblia nga ang pagkamatarong sa tao pinagi sa pagtuo. Okay. Roma 3:22. Roma 3:22 nagingon, gipakamatarong sa Dios ang tao pinaagi sa may buhat. Patuwa? Okay, yung Bible. Pinaagi sa pagtuo. Kang asa tuo? Ni Jesucristo kay ang Dios walay pinalabi. Busa si bisan kinsa nga motuo kang isa Jesucristo pagamatarungon niya. So makita nimo nga pagtuo asa do na kay direksyon sa imong pagtuo usara.
Gimo ng simple sa Ginoo ang atong kaluwasan, gihimong sayon. Kay siya man ang gibuhat sa lisod. Ang kamatayon ngadto sa Calvario, ngadto sa krus. Nasaan niya gibuhat? Katong natawo na ta? 2,000 years ago. So akong ibalik-balik ninyo, ang mga Hudiyo nga damas ka dinhi, si Kristo Jesus na, naglantaw sila sa buhaton pa ni Kristo Jesus. Okay? Kung nasayod sila, nga naay mga balaod, pero di nila mabuhat ni. So kinahanglan mutuosad sila sa manunubos nga moabot. Kita karon naglantaw ta sa gibuhat na ni Kristo Jesus. Sumulingi ka sa iyang gibuhat. Kaya mo sa prayer and fasting gapon, manang glaon ko pero mo Diyon ang tao. Isita na ta sa present, ang past, present and future. Ang past na to ilad kita pati kita na tao, go kita ang iyan. Apa sa present is naanata ni Kristo Jesus, tinubos, gibuhi aron maghari uban kaniya ngadto sa kalangitan. Nananato ang kalinaw, nananato ang paglaom, nananato kasiguraduhan, makaadto ta sa pinakahari sa tanang hari, Diyos tanang Diyos, nga wala ka kinahanglan mag-appointment, huwag ka mamliti, kay bisag asa ka pwede ka maka-istorya niya pinaagi sa balang espiritu nga naa kanimo. Kunya ni plantaw ta sa atong ugma, ngay kuman dinhi ngadto gyud ta sa iyang kingharian, man ako nakibaw ta sa past, present and future, mga tawo ka nga dili matayo sa bisag unsang problema. Katawan ka nga dili ka mahadlok bisag unsa pang gubot sa kalibutan. Bago ko kung Christian kayawan ko kay masagsaka sa gasolina, tibaw ko wa jud koy ipalit sa gasolina. Bisaka na pod Lord, sila ko kahadlok. Dapat dahil ko, Lord, isa ka na po, Lord. Manihimo na sa milagro. Bisa ko sana nakatag, bisa mabot pa nagtag 100 ka litro, maghimo ka milagro. Kay imo kong tagaan, o di ba? Ay, laguhan ko sa Ginoo, nga akong motor, mato kong birmi ko postela once a week. Waisod, padungan to, pag uli na ko, waisod, lagi hapon, pero nilagan ang akong motor. So, nakalimot ko atong mga butanga. Kita na ko sa kalibutan, nga nagsaka, nga naglisod, ka ng pisyo, sige saka, sige kung kako, yawan. Di ba kadaganan na ito, imanana? Nga, masitag tanaw sa problema, di ta mo tanaw sa now ni Kristo Jesus. Mo bita itong ikanta, tanaw lang. Turn your eyes upon Jesus. Turn your eyes to Jesus. And look in His wonderful face. Ikinitanan ni kalibutan ng mga hanaw, lamang. Kaya makitaan mo ni mo ang iyang kaanindot at iyang pakamatindod-anon. Hindi lang kay gwapo tanawon si Kristo Jesus, masaligan si Kristo Jesus. Amen? Ito makita sa nato, kinsa ngalan lang nga mututa, Jesus is Biblia, nga may mutang tarong, Jesus Christ. Ako ni balik-balik ko ninyo, nga butang, kinsa ang gikan sa langit, Diyos ka. Kaya huwag may natugikag langit, nagagikan na taglangit tanan, gikan ta diri. Pero siya nga gikan sa langit, meaning siya Ginoo. Og nahimo siya tao. Why tao nga nahimong Diyos? Okay? Dito sa langit, nahimo sa Diyos niya, ibalik siya sa kalibutan, naman siya, ako ang manunubos, wa Diyo naghimo na. Wa Diyo laing Diyos gikan sa langit, nga nahimong tao nga nagpuyo, nga matarong nga wa Diyo bisag usa ka sala, bisag sa iyang mga kasing-kasing. Mo na siya ang hingpit perfect na sakripisyo sa atong mga sala. Siya lang makabayad sa atong mga sala kay siya lang may utang. Bisag 5 centavos sa amahan. So mo nang makasalig ka, mo nang mutuutan niya, mo nang muduol ta niya, mo nang ato gayo siyang sundon bisang yaw kinsa ngalan? Jesus Christ. Wala na ilay ngalan nga maluwas ang tao nga gihatag sa langit. Ang ngalan naman ni Jesus Christ. So, simple kaayo. Now, ang paglakaw may lisod. Lisod ang paglakaw kung magsalig sa atong kaugalingon. Manang ayaw sa liging kaugalingon yung Ginoo, Lord, ikaw kibaw mo lakaw ang Kristohanon. Init ka, nagay mo sulti na ko, spotain ko. Nagay mo surang-surang na ko, lakotin ko. Nagay mo bangil-bangil na ko, alam sa kay bangilan. Ginoos ba ko? Hindi na ko mahimon. Ako ning daan na kinaiya nga kinahanglan usbon. Okay? So, ang ato pangutana karon, ngano nahimo man ning pagtuo? So, mao ni ang para nako short explanation, pero kung basahon ninyo ang book sa Romans mga igsuonan, wa pa mo kabasa, balik-balik ka og basa. Kaya nga hadyo nimo maabli mo hunahuna
pagtuo rin yun ni Kristo Jesus. Narita sa 5, Roma 5:17. O nga to sa 21. Roma 5:17. Nagaingon, kung tungod sa sala, sa usa ka tawo nga si Adan, ang tanan mamatay, nalabaw pagayon ang bunga sa gihimo sa usa ka tawo nga si Jesucristo. Kay kadtong mga midawat sa dako nga grasya ugasa sa Dios, pinaagi kang Kristo, gipakama tarong sa Dios ug makaangkon sila kinabuhi. Busa tungod sa sala sa usa ka tawo, ang tanan gihukman nga silutan. Ug sama nga pamaagi tungod sa matarong nga gihimo sa usa ka tawo, gipakamatarong sa Dios ang tanan ug hatagan sila o kinabuhi. Tungod sa usa ka tawo nga wala magtuman sa Dios, daghan ang nahimong makasasala. Sa sama usab nga pamaagi tungod sa pagtuman sa usa ka tawo, daghan ang pagkamatarungon sa Dios. Gihatag sa Dios ang kasubuan aron makita sa mga tao nga daghan ang ilang kalapasan o kini midaghan pagani tungod kay adunay kasubuan. Apan bisan kung nagadaghan ang sala, labaw pa midagaya ang grasya sa Dios. Busa ingon nga ang sala nagagahom sa tanang tao ug nagresulta sa kamatayon. Ang grasya sa Dios nagagahom ug nagaresulta sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay tungod sa gihimo ni Kristo nga atong Ginoo, ipakamatarong na kita sa Dios. So makita nato may kay pagkasaysay dinhi nga Pablo nga tungod ni Adan kitang tanan nahimong makasasala ug ang tao nga makasala sa kuwa-kuwapon premiuhan hagkan-hagkan inon love di kay ka ni jud kay mong gibuhat namatay jud ka og tao lugos jud kag bata nangilad jud ka nag-adis jud ka o karon sige kag tanaw pornography. Maayo jud kay ka mangawat kay pirmi sa akong balay. Tanaw akong balay, kuwang lang natin na sa mga kahoy dinhi mo nang kuwaon o ibaligya. Ato ba nang nanaw ang makasala? Silutan, pero silutan ba yun nato? Kadaghanan biya nato o mudupa biya ta sa mga anak na wa nakasala. Mga katawhan sa Dios, kung ang tao bisag imo pa ng anak, bisag ang imo pa ng pinalabi o pinakapinanggang anak sa dihang makasala, ito yan sa balaod, kaya balaod maoy na protect nato sa mga tao musala. Kaya dumini, kung ang imong pinanggang anak misala lang ni sa ubang tao, ayaw ko na nga dili siya mabuhat og sala sulod sa imong panimalay. Kaya daghanan yung kitang cases na unsa, ilubong patsyo ng mga ginigatan. Ni kapabitaw ni ko mubadlong, mabitaw din na lang nako supakon, kay kuyawan ko, dako na ba kaayo, nya kusga na kayo, nya ko tiguwang na ba ko, basin nya ilubong kong dili oras. Mao sa min, mahadlok ta kung wa tay kasiguraduhan asa ta kadulong. Mahadlok ta kanato ang kinabuhi ko to brother. Mahadlok ta kay kibaw ta nga di kita matuglangit. Mao na nga di ta mohadlok pag-implementar sa balaod sa Dios, sa pamaagi sa Dios, labi na sa pagsilot sa usa ka tawo kung kibaw ta asa ta kadulong. Amen. Kay kung but-an sa Ginoo nga matay ta patay ka. Amen. So, mo ni ato makita dinhi. So, sala ni Adan, kitang tanan, na imo makasasala. Bisag usa ka gamay na nga bata, makasasala na. Mo nang imo na nang pa. Tunon, pero di kita mo pantun. Bata pa man ni, oy, ikadagko. Bata pa niya, sigtasang sungay, sigtasang sungay. Turuho na kay kadagko. Kaysa yung man ang imong pagpangga, wa man mo, discipline na. So, mo na nga, bata na sila, si Brother Mel, di na sila little angel, little devil, gamay nga yawa. Okay? Ayaw kailad sa ka-cute sa naong. Ayaw kailad sa iyang mga sma. Ang bata mo sma, tawa sa ta. Okay? Niya, hindi ka demand niya, mo demand siya, mauna. Wanata. Malukmay ta. Mura tag mga ulipon sa mga bata. Oh, sige day, sige doon.
Positive lang. Di yun maayo mga sunan. Ano mo tira jud ko aning kapita kay kuwang jud kay ta pagdisiplina sa atong mga anak. Murang daghang mga badlumon. Diba ko apil atong mga anak na mga badlumon so gagmay pa yung mga anak na pakipaglaom dagko na ganina o wanagi kay mahimo ni anak. Kung dili pagtugyan na naman to sa Ginoo, pagkinusol nga Ginoo pasaylo ako, mawasid ko mga disiplina sa akong anak. So, muna nga, kitang tanan, di lang kay nalayo, bangay silutan, patay sa sala. O kanang pagkamatay na to, muna mamatay ang matagtaw, kanang asigot na pa yun ay continuation, di ka mamatay sa inong lamang, lawas. Ang imong kalam, yung Spirit Santo sa patay. Mato na sa impyerno. Muna nga, di ta balabot anak. No, di ko balabot ani. Mamatay kong lawas, kung kinanglan, nabuhi ko diha kanin hangtod sa kaha. Turan mo nang ipakita sa dinhi nga kung dunay usa ka Adan nga nagpakasala, dunay Kristo ikaduhang Adan nga niyan dinhi aron ang iyang pagtarong pagkamaayo mainusa. Muna nga nataw ta makasasala kinahanglan ta taw pag-usab para mahimong matarong. Muna kinahanglan ta mataw pag-usab. Dili na bagong doktrina na sa pulong sa Dios. Iya na nang giplano sa dihang si Adan na nagpakasala o si iba. Iya nang giplano ang kaluwasan sa tao. Wa pa ka nga tao sila si Noah, si Daniel, o skin sa panimba magkatao nga dinhi nga nabuna na to pa sa tao giplano na sa Ginoo. Baka iyang giplano kay nahigugma siya sa matag usa kanato. Kung kaibaw siya sa tanangan sa mga bituon niya, makita ko patakibaw sa mga scientists o kayo kahibaw minsan ng mga planets din ha. Mas labaw siya nakibaw nimo. Kisa itaw nga magiging kibaw ko pila ka numero ang pila ka daghan ng buhok ni Wilman. Way kibaw na ginora pila ka buhok imong buhok. Gawas mga upaw, klaro na jud na. Pila ka buhok iyang buhok diha. Okay? Pero ang Ginoo nakahibaw sa tanan. Muna bitang before ta mangayo sa Ginoo, before ta mutuo sa Ginoo, hibaw na siya. Ang problema di gyud ta mangayo sa Ginoo. Mangayo ta magpakabagatag naong sa tao, apan di ta magpabagag naong sa Ginoo. Para na ko ngari ko sa Ginoo magpabagag naong kay ano man di manulisok. Dili mamuyboy. Dili nga gabiyang naong sige lang doon ako diri sa bayo. Di gyud na mingon ang Ginoo. Labi na bisan paganig mapalpak ta bigon Ginoo balik sa kanako di palpak diya ka giplastic ka ni tights ka hindi mo nang Ginoo pagkonsensyaon lang ta amen yung may lang ta Lord sorry lang jud kayo na kung di gigamit ari Lord mao ni mo na yung Ginoo okay balik sa ta sugod na sa ta inana ang Dios inana siya katarong manang ato pagkamatarong ato jud ipasunod ipa-emulate ato ipa-follow sa pamagi sa Ginoo dili atong pamaagi. Amen? So, now, nga magyata ang balaod, manang makita natin sa 5:20, gihatag ni Aaron makit-an di takasunod sa balaod. Mabita mo ata kag balaod, di ba sa panibalay? Mo ata kag balaod, mas mudaghan man nagsala, mas mo, sige may nagsala. Di, kanihatag kag balaod, imong makita na ang tao yun, di ganahan, sultian. Di taga nang bukan. Suman din na lang kumu sulti oy kay musupak man. Di magpadayon og sulti. Kay kumusupak then makita nato kinahanglan nato mo ampo tag maayo mo trabaho tangan to sa Ginoo maayo ampo nga Lord usba ni akong pares usba ni akong anak usba ni akong silingan o kinsa man diha. Usba sila. Kay sa dihang do nang balaod mas ligara naman sila o buhat. Ingon walay baili na jud hinoon. Ayaw pagtanaw og law ay sa internet mo tanaw na jud hinoon. Mapatuwain na pero panitanaw. May sunan that's the reality sa atong pagkatao. So kung si Kristo Jesus ni sunod gayud sa amahan aron ta maluwas. Unsa may angay natong buhaton? Magpabilin sa sala. Umuduol ni Kristo Jesus. Kaya gikapoy na ta sa atong pagkamakasasala. Mo ni may sunan. Sa dihang gikapoy ka sa imong kinabuhi, muduol di ka. Pero ang tao nga wala pagkapoy sa kinabuhi di kinamuduol.
Lingaw pa man siya, siyang sala. Lingaw pa man siya siyang bisyo. Lingaw pa man siya sa nangyang ipagmuhat, bisa kibaw siya, nasakitan ng iyang pamilya, nasakitan ng ubang makatauhan, o kibaw siya labaw sa tanan ng sakitan ng Diyos. Di ta mo surrender until makita na to, na ginahanglan ko tabang para ko mo undang. Kaso lang, kadaganan na to, mga itag tabang aron mo undang, pero ang atong ganan nga tabang, kaya lang ba, murabag, tako kay nga samad, di ta katambal, ganan ta, ito lang bad-aid, o higdi lang para di mo sige dugo-dugo. O niya, kibawa mo dyan ka kanang tako nga saman, nga dili matambalan, o mitadayin, o saman, mo inflame, mo hubag, o munana. Okay? So, kasi may tabo, putol na hinoon, ang gamot, nga wala, ang body. So, mausad kita sa atong pagkataon. Kinahanglan dita kuntinto nga nidawat ta sa Ginoong Jesus o period, ayaw ko gilapti Ginoo. Period, ayaw na kong tudluin Ginoo. Ayaw na kong sigig sultihi nga sayot niya akong ibuhat. Muna makita ng to kadaganan, wa Diyos sila ni tubo, umaw na kadaganan sa mga taong may mga, uy, nailhan ako na may born again ang musilingan, nagay kung papa gani born again, o ba gani mingon sa pastor ilang papa na mabay, ilang papa, mauni, mauna. Dagahan tayo sila o ikasaway sa mga born again. Tama na yung pagkubaran na. Tutulan mo sa kaya sila, wag sila na born again. Mura na sa parang kung kani, ngayon isulo ba? Pero ang ida sa sudet, perting bulingon na. Hugaw yung kayo. May kaanan mo, baho man. Bawa siya, pisko kayo siya. Bagong ligo, kaya mo, bawa pa man sa engine. Okay? Kaya perting baga, tagitip. Mauna ang tao nga wak pa di tinurin mo born again. Mga napitaw nga, dili ang pagbalihin mo reliyon ang makaluwas ni mo. Ang imong pakigrelasyon, ang imong pagdawat nga ako makasasala, ang imong pagdawat ikaw ang walay sala nga nagbayad sa akong mga sala. Imo na ko. Ang nagkanta tayo, offer my life to you, Lord. Tanang experience na ko dito, bati ako ni hatag nimo para mahimo ni nindot na. Para mahimo kung bag-o kayong tao nga kahimot ani mo o makakita ang makatawhan nga ang akong Dios buhi nga makapabag-o kanako. Mo na makisunan, di ta kasalig sa maayong buhat. Di ta makasalig og reliyon. Di ta makasalig ng puno atong hunahuna sa pulong sa Dios apan wala gay ang application. Manapirmig yun nga, ibasa ko, buhaton ako. Kaya kinsa man ang trainer na to? Kaya ikaw na tingali, coach ka. Ningon ka, para mataas ang imong ambak. Sa may baton sa tao para mataas ang ambak. Example, best. Sige, gaglaya. Okay? Yada ka mong pamaagi nga mo, ambak-ambak ka para magpusgan ng imong adi lang kami sige kang anak nasa na gikan kadungan to or gikan na to kadung sa kadire mag-stairs ka daghan kay para malikon kay imong paa o mag-squat ka daghan kay pamaagi magdakap weights coach ka kibaw ka sa ako palikon siyang papa mo type life task kay siya layan di yun mo ambak mo ambak man ina ni katas kari lang coach ngitag mo bo okay na ba ni coach ayun, katong taas, katong yung bingat kayo mong paa para ka mo tukod ang imong sani ka na mo ma-force ang imong paa. Kaya lisod ka na, coach. Di ko na, coach. Mo na itong ibuhat sa Ginoo. Di ko na Ginoo, lisod kayo na. Di na ko mahimo. Paminawa, Diyos permit ang atong rason. Mayroon kay ka, di na ko mahimo. Tubangi dahil na sa Philippians 4:16 nga dingon I can do all things through Christ who strengthens me. Kung tubangan natin mo si Karaya 4:6 nga naringon si Karaya dili ang Ginoo mismo ningon ni Karaya. Kung si Karaya ningon nato sa Hudyo. Dili imong kusog, dili imong paningkamot kun dili sa gahom sa Espiritu Santo. Not by might or by power, but by the Spirit of God. Mahimo na kumi. Why posible sa Ginoo? Imposible na to kung ato ra ilimit ang Ginoo diri sa atong pangunahuna. Ang Ginoo mo-work siya outside sa imong pangunahuna, outside sa imong kasing-kasing. Yes, kasing-kasing padung sa gawas. Yes, sa hunahuna padung sa gawas. Sumingong kakaya na kuni kay mangutana ko ninyo. Ang mga tao nga bilib na silang kaugalingon. Dili na kaya na ko ni, mahimo na ko ni, sige side up, sige silang kaugalingon. Nahimo nila Ilang lahong.
Ngano man di mahimo ko ang Ginoo nimo? Ugnahan ko. Ngano di man ta mas makalabaw sa ilang gipangbuhat. Kaya ang ato biyang Diyos dili biya tao. Ginoo gayud siya nga nahimong tao o nagpapilit nga Diyos bisan pa siya tao. Amen? So, utang ning mga igsunan nga kinahanglan nato masabtan. So, ang chapter 3 verse 9 sa Roma na gaynon. Chapter 3 verse 9 na gaynon. Tingali, may hunahuna ka mo nga mas maayo kita kaysa mga dili Hudiyo. Dili ka na tinuod. Ipadayag ko na nga ang tanan Hudiyo man o dili makasasala. Kay mao gayud kini ang ginaingon sa kasulatan. Tanawa, wala gayud bisan usa nga matarong. Wala gayud bisan usa nga nakasabot may tungod sa Dios. Wala gayud nakatimuha sa pag-ilang kaniya. Ang tanan misimang sa tinuod nga dalan kung nahimong walay kapuslanan sa Dios. Wala gayud bisan usa nga nagbuhat og maayo. Ang ilang tutulad sama sa abri nga lubnganan nga baho kay pulos pagkalimungan ang nagawas ilang mga bakbak. Kung musulti sila ang ilang dila sa makalala sa bitin, ang nagagawa sa ilang mga bakbak, pulos masakit ng mga pulong. Sa gamay lang nga hinungdan, mupatay dayon sila. Bisan asa sila adto, nagapabilin sila kadaot o kalisod. Wala sila nasaran may tungod sa maayo nga panag-uban. Wala kayo sila kahadlok sa Dios. Mauna kita gisulti sa Biblia, Romas 3, 10 ngadto sa 15. Kinsa ta? Okay, so kung way maayo, way tarong, di ka kay man, tarong man na siya, kay natong man. Kaya ang taong natong, nagpiyong-piyong na, pero daghan na ka ng inuhuna, usaw niya pang buhat sa iyang sala. Usaw niya pag-iskapo ganit sa iyang sala. Okay, so, muna mga butang ang eksunan na, di yun mahimo ang change sa atong kagalingo, paningkamot kung dili, pinaagi lamang ni Kristo Jesus. So, kung mga mga butang na magpadayon ka, karon 19, nasayra na to nga ang tanan ginaingon sa kasubuan, alang ka na to ng mga Hudiyo nga nakinabuhi ilalom sa kasubuan. Busa dili kita makaingon nga dili kita silutan. Ang tanan madubaw sa Dios tungod sa ilang mga sala. Now, i-apply ni nato kay nagsulti man ni si Pablo isip Hudiyo. Kita ko nun dili Hudiyo. Nag-ingon dili tungod kay dita Hudiyo, dita silutan sa ta. Ug nag-ingon sa ni, nga bisag di ka Hudiyo, apan ka sa Ginoo niya musala ka silutan gyapon ka. Now, sa may kumbuto sa butana, silutan ka mato ka impierno. Kung ibaw ka maginosol, di ka silutan sa impierno. Kaya naginosol man ka. Pero kung nasigkag hinosol, unya di ka barog nimo, di sala na po, di same sila, kaya naginosol, di barog sa, di buhat sa di same sila. Tinuray yun ang naginosol, wala. No. Asa tinuray siya buwan again, dili. Dili, asa siya pa doon. No. Kamu mismo nakahukom niya na, sapot ng Ginoo, na nakahibaw din sa tanang binuhatan sa usang tao. Kaya ang tao na tinuray nga naa sa Diyos, di lang kayo mausap siya, mupakyas man sa ta. Pero ang atong bakbak, ang atong bakbak hugaw, magsige na nag-anak o kalimpyo, di nga na manggawas ang mga lala sa bitin o mga murag baho nga kani nilubnganan, di na nga itong mga bakba masigig panungo, sigig pamalikas, sigig pamakak, o sigig panagubangin ha. Bakba lang na, abas gibuhat sa kamot, habang gibuhat sa tiil, habang gibuhat sa tibuhok kalawas, habang sa gibuhat sa mata, sigig pamantay, habang sa gibuhat sa dunggan, sigig paminaw o chismis. O sa gibuhat sa babagawas nga nanaot, daghan mo nang kita from head to toe. Hugaw kita. Why din mo kayo nga, ikaw ra ako di, ngayon. Kaya bingon ka nga, ikaw dili, kamera na din musimbang minimo, kaya posible, Diyos ka, na nahimong tao. Apa din naman ang mahimong, nga naman, pausa naman na rin si Kristo. Nari naman siya 2,000 years ago. So why pwede makaingon, ako ang ginunggikan sa langit? Wow! So, unsa man ang katuyuan sa Ginoo, ngano man ta iya magyutang trainingon. Sa to ng training, disiplina sa pagkagalingon. Unsa mo nimo practice ka disiplina pinagi sa problema.
Okay, kaya di mo ni training nga ganang athlete ka, volleyball ka, basketball ka, o dagat pa ka, shotput pa ka, di man na siya. Training man ni sa pagkinabuhi ng matarong. So, unsay training ihatag sa Ginoo nimo? Kalisdanan, problema. Okay? So, kanang mga problema, mga drills. Okay, mo na siya, murag, gibansay-bansay ka niya, gipapractice ka ni anak. Kaya di ba? Kibawad ka, sa dihang doon na gani, doon na tayo weaknesses ka na. Okay? Kung bisa na sa go, sa kahapon, nagkakadip, traffic magkaya na sa mga nila, no? Yung namin, dali, yung is prayer fasting. Kaya isood ko man to, hindi ko kalusot, kaya nagyan po ng excavation. So pagbalik na ko, dakong kayong obliteris, ni anak ko. So, naturalmente, kaya naman ko din nabita, kaya hindi naman ko nigawas. Huwag mo ko gigan na to sa syudad. Hindi naman ko sa mga simbahan dito. So niya na ako din siya sinitan. Ang driver, ang buntik ka. Kargado pa dyan kay siya. Iya dyan kong diana. Di dyan siya palusot. Ay, tao ng driver. Siya kakita sa sitwasyon. Ano ba? Ako direkto rin yung lagot. Yan na lang ako sa galapit ko pa karela ako pagkakata. Kaya makita na ko nga, kung ako lang, sinong bagay ni Miss Driver sa akong pagkatinduang. O di ba ako siya ginasmagan? Basta inanap ko kabuang yun. Ganang, mo ni siya ang akong para ako katang magtestingan dahil ang akong pasensya. Kung sa man ang inyong dapitan na masuko dahil ka. So practice to, bidrila na sa to si Ginoo para may na sa Ginoo. Patun ako dali doon. Pero wak ko na, wak ko nigaw sa sakyanan ng yung ko. Okay? So, kung ito ka rin, yung ginawa niya, kasi bato ni mo, murag gaan na pang ko sa dahil kasi kalma na ko, Lord. Tabangin ko, Lord. Anak, so, communicate. So, niya sa Ginoo. Nga, mo ni Lord, tabangin ko, Lord. Gilit ko nga, suko. Eh, niya, akong kauna muna, dugan na, unahon siya niya. Di ba siya kadagang mayo? Apa sa ka siya, murag, kaya, kung naman mo, nauna niyo ka, maapsan di hapon ka, mga dagan na. So, ano ba, murag, ang imo na ganahan mo buhat sa dili mao. Diba? Ang Ginoo, labi lang siya nga kay buhat to na magpagara-gara ko, imo ba siyang sigitan? Lakos lang. Kapitaw Lord, kabangit yung bugay. Usahay ka pasal ko. Usahay sa di. Subisan pa ka nagpritin mong ampo. Yaw nga, paggawas mo sa inyo ha, bag, dali problema, hagbugay ka. So nga naman na, ipakita sa Diyos na huwag tayo mabuha sa atong pagalingon naging mga usog. So, kung himo kang matarong sa Ginoo, mutudlong yun na siya, mubadlong yun na siya, koreksyonan yun talihan niya. So, mao sa man ang tao na nahimong man of God. Kaya gusto din ni 2 Timothy, balik ta sa Timothy. 2 Timothy, lagi mo din nga, ang tao, di-training sa Ginoo, harong na mo siya 6:13. Ang tibuok kasulatan, gisulat pinagi sa gahom sa Dios, ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtulig sa sayon, sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, aron ang tawo nga nag-alagad sa Dios maandang sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. So ikaw nga nangalagad sa Ginoo, kay mao ni mga igsunan, di man ka pwede nga nidawat kay Kristo Jesus nga dili ka mangalagad. Nga di ka magpagamit. Dili pwede nga naman. Gitraining ka sa Ginoo para tagaan ka og responsibilidad, isip kabangin sa iyang pamilya, aron ang iyang ngalan masibya sa tanang magkatawhan, ug aron usab ang imong pagbuhat nagmaayo, mahimo na yung maayo. Ug walay pinahipi ng mga kondisyon o motibo. Okay? Kaya ang Ginoo, sa mutabang siya, mo hiruma kagbalik niya. Balik ka niya og hatag, Ginoo, wa siya problema na. Kaya kung sa alkansi, kaya kung dili kang mata kung balik sa Ginoo sa itong kinabuhi, apil sa itong bulsa, mayong Ginoo. O sige, ikaw niya lang panagkamot din ha, na makaginhawa ka, pinagig o oxygen, palito na ni mo ang imong hangin. Kaya di man ka muhatag sa imong kusog na akong gihatag diha ka, hindi mo.
Ako mga igsunan, nakita na dyan ko a lot of times. Sa diyan dita mga lagad sa Ginoo, dita magpagamit sa Ginoo. Ang tanan nga naali mo, gamiton sa Ginoo sa mga problema. Daghang masakit sa imong pamilya, ikaw mismo magsakit-sakit, daghang problema nga mauni mo na nga imong tanang kusog, imong tanang Ginoo, di man kada mong paggamit nako no. So sige tanan imong kusog, tanan imong pagkabuhaton ning kinabuhia ngadto aning problema. So para nako is ano ako medyo nang tugutan, nga na may mas mayong pamaagi. Malagad ko sa Ginoo, dili na ko problemahon. Ang makatawan, manawan ka sa eskulo sa Ginoo, dili. Pangkato magpatudloan, ang magpabadlo. O dahil yung pabadlo, ang dili pabadlo, o dili sa tamang ilang mo tala, kaya di pa sila ganahan. So, pasak ka sa mo. So, inana ka sa yun, mga igsuunan. Magtayo ko ninyo, mahambog ko ninyo diyan sa Ginoo. Kung tinawhanon ni mo sabi sa pastor sa Living Word kay bayad bisag piso wa. Okay? Ako ngayon ko bisag unsa to kanindot akong kinabuhit kani adto sa pagkapuno ang akong busa kani adto. Wa gyud ako matag sa ni wa na ko masinati ang tumang kalipay. Gawas diha sa Ginoo. Yes, wa ko'y sapi pero malipayon ko. Na ko'y sapi diri wa ko'y Ginoo pero di ko malipayon. Asa man ko? Mari lang ko ko'y sapi pero malipayon ko. Labaw sa tanan mas na siguro ko asa ko padulong. Ug na ko'y Diyos kay naguban-uban ako, nagtabang nako everyday. Kaya yung nani mo ang sapi, daghan kay kagtao, daghan kay ila, daghan kay kagporta, daghan kay muduon mo naglangaw. Amen. Sabi na ko sa kay kamahatag. Mura makagpilit na chocolate. Mudikit Diyos lang mayo, kaya mong anak, pilit na yun ang langaw, diya sa chocolate, nagpilit kayo. Kung sa dihang wala na kay chocolate, wala na kay kwarta, isa na mo ang mga tao, bisa na mong pamilya, pura lang sa uban, di nakahumod. Di nakasikat, di nakahumod. So, parang ako, bako man ko, mapakyas man ko, masakto man ko, nakasulod man ko sa Ginoo. Nagpabilin siyang matinud-anong diri ka nako. Nagpabilin siyang mahigugmaong diri ka nako. Asa man ko mangita na? Kamo, asa mo mangita na? So manapara nako, ngarit kong muhangok kung maayo ni Kristo Jesus. Now, mo na, kung kita nahimot-himutan niya iyang tao, nga mga lagan niya, then kinahanglan ta mo responde sa iyang tawag. Ang pangutana rin na kibaw ka kung sa tawag sa Diyos ang kinabuhi. Kaya bisa gahapon akong ibalik gihapon sa nag-pray and fasting, please pag-pray mo. Unsa may yung tawag sa Ginoo sa kinabuhi. Unsa may gasa na kinatag sa Diyos na kanino. Unsa mga gasa. Okay? Kung wag kakibaw sa nangagasa, basaha ang piso 4, basaha ang 1 Corinto 12, na diha nagalalay ng gasa. Kaya gitagaan na rin ng gasa aron pagligunay sa matag, usa. Di pwede nga ako, adi ko'y gasa, yung sige na kong dawat. Dili, naadyo ko'y gasa na ako mahatag ninyo. O ka muna sa may gasa na yung mahatag na ko. Kaya nagligunay ta sa dihang naghinatagay ta sa atong kinabuhi. Kaya kung di ko matag sa akong kinabuhi, di ko matubo. Kaya ang tao nga di mo hatag, huwag di padungan. Mana nga, ang pinakadako nga gasa ng imong matag sa Ginoo, di lang kaya ng imong bulsa, ang imong gayong pagkatao. Nga imo dyan ang itugyan sa Ginoo, ang imong tanan. Diin, kumiyo lang Ginoo, Diyos, munda na ka ha, muna na kay kwarta. Bisag di ko yawan ko, isunod ko. O Diyos, di ka ihatag sa lugar na makapakaon mo at di ka sa lugar na di makapakaon mo. O ikaw pagani ang mong pakaon kung naamagani ka. So pa, grabe ang sakripisyo nga ipahatag sa Ginoo. Diri ka na ko, nakita na ko nga, bisa ang sakripisyo nga ako mahimubalik sa Ginoo. Gamay ra kaayo. Makabuwak ako maabot sa usa ka community. Gamay ra kay atong sakripisyo. Kumpara sa sakripisyo nga gihabin mo ni Hesus Kristo. Sumana nga, kung nakuha ka makibaw, again, nagsuunan, ask God. Ako di dyan kumingon ninyo mauni mo na, yes, there are times may pwede ka mutabang ani, pwede ka mutabang anak, pwede ko mamalihog ninyo ani, pero wala nagpasabot na mauna na imong calling. Mauna na dyan ka sa ninyo. O wasa na nagpasabot, kumingon ka nga, ay, calling ako pastor. Ako dyan ang mga lisa. Mo bitaw nalipay mi Kenneth
sa amigo nga pag-upasan nga na Christian nga nangalaga sa Ginoo. So ani jud mo diri bay? Pastor ano ko bay? Pastor jud pastor. Mga sa lagi ako no bay. Murag wa kay pili ba sa trabaho ba? O ani mi dili action jud hands on jud kay bista nang butang. Tuwa masad mi masoko. Okay? O wala mo sa tanan. Nabang patawag si Al, kaya ari dili. Ya, kaya si Al laki ka kana. Al pa ari dili hindi ka pindaw sa niyaga sa Al, matod sa Talisay para. Al sa Al. Lagi sa taon na sa kibota ng pagkaw. Tita ana nga naman. Di man ta mo ulipon. Ikaw ug ako ulipon rani. Wala na pasabot nga kay pastor ko kung nakinahanglan ka rin nagabayay yung diha si Nelpa ba bisay mga taga diri nagbayad sila gipangda nga ako diri nga sputing kay ko bapa kay ko nga dili chip may nga ay ako ganito mga bata nang tuy palong pa palay ako bit anapi ako ida magmao may kadaghan ay no kaya mo kigabukas na kay na muhatag ka. Dili kay iyan ani mo nga rin ako sa executive nga side, di na ko manghimhim mahugaw ako mga kamot. Di pwede may gisuunan, bisag asa ta, di sa lagi ako gi-share ninyo nga dos mas bati may gisuunan. Nga nanganghang magigsuunan. Kay nag-plastic plato na hugas mi. Ngayon ka itong mga dos kusina, uy, masura ay nalaki ko. Lalagahan kayo mo sa mga to. Kaning among gihugas, amo rin yung plato, nakasave mo panahon, di sa usa kagamay, pero nakakontribute jud mi. Kaysa among ipatong pa mga plato, mga kutsara, etc. Mo nang magisunan din sa ato ang mga kabataan, mga igsuon, mga inahan, na nakibawali mo sa itong procedure rin, ayun tudloy pagkakutapol inyong mga anak. Kuman yung kao hugasing inyong plato, kutsara, tinidor, o baso. Kana. Kasi mula na, kaysa iduso rin mo sa usa ka tao nga, daghan kayo, kay mas daghang nangaunong niya, ako ting hugas, luya na ko eh. Dili may sunan kung sa'y mahimo na itong buhaton na to, that is what we gonna do din sa church. Unsa akong mabuhat, akong buhaton Ginoo sa walay pagpanumbaling kinsa ko sa gawas o kinsa ko sa simbahan. Amen? Mabita to nangyari din kay kuha gikutan ka pila to, 5,000? 5,000? Per 5P, pagwani ko nga, uy, ako nalay mo, kuha nila, ako nalay mo, mubara-bara na, kita nalang din pa, kasi ganan mo tapang na, ato susiyo kung naba na asa ng aga sa atong tubig, kaya po kaya tag nabayaran, kita nalay bara-bara, kaya kung bayad ko 7,000? O 5,000? Hindi ko na may dagang mga batanon nga willing yung tingay ni mo kap-kap-kap din ha. Nga naman, ano din man tayo kasi, pag-awas pala natin kwarta din sa paano, sige, pagkuha na. Di parang lang ko is, kagamay sa trabaho, kanapos bahay. Pila na ng mga parts. So muna in short, mga igsuunan, mubati ta. Para sa simbahan, mubati ta sa mga tanan. Kaysa dihang, pingon ko nga, mo gamit ko nini para lang aning yano kayo ng mga butang. Ako na lang ning gamiton sa pagtabang, sa bang magkatawa na aron kato sila, makadungog sa gingharian sa Diyos o mga luwas sila. Dili ako comfort ang ako pangitaong unsay makatabang sa kadaghanan. So mo na nga i-train jud ta sa Ginoo aron ta mahimong matarong kay ang tanan grasya Efesos 2:8 nagaingon din ta matapos sa misunan. Pinagi sa grasya nga luwas kung pinagi sa pagtuo, dili niya sa inyong kaugalingon. Gasa kini sa Dios, dili sa inyong mayong buhat aron walay makapang-hambog. Niya sa Jesus ningon kay kitang tanan workmanship ka ng hinimo sa Ginoo. Gibuhat ta diya ni Kristo Jesus aron pagbuhat og mga maayo diin kini mga maayong buhat giandam na sa Ginoo para nimo. So in short nagsuunan, why Kristohanon nga makaingon ka o mo kibaw sa akong mahimo, sa akong matambang mo-push ko ninyo magsuunan ni nini kay kung kinahanglan tagtabang nini o yes kinahanglan tagagang tabang nini. Kinahanglan tagagang volunteers, yes kinahanglan tagagang mga volunteers. But mao ni mo-push ko ninyo nini. Makilak mo ibot sa langit. Kung ikaw ang Kristohanon sige ka pagyugpos, what you kay gihimo para sa intayan sa Dios. Kay kabut mo sa langit, ang tanan nga dunay gipangbuhat, dunay madawat nga
ganti o corona diha sa Ginoo. Nya kita, imagine lang ko ako yung pinakatong, jud kaayo. Igo lang jud ko nga ba, isud sa putahan kanya. Sige na, irong na niya kay sir ana. Igo na jud ko nakasud. Yo pa jud ko ganti. Luya na ko no. Igabot na ko ngadto sa langit, dagko na kayo mga bilya, dagko kayo mga mansyon na kayo mga tag-iya mo niya. Ako dito sa man ko. Tig. Iba po kayo posisyon sa church. Uy, pastor ko. Abot ako din tig. Kay mo rule, mo hari ang tinulay na sa Diyos. So, bisag asa ta, kung ikaw sa lubuon, may muka, boss, kung na Ginoo ang magpa-awahi, ang magpasalubuon, mao'y ipataas. Mga may gusto di ta pataas-taas diri, magpasalubuon ta para sa sulubuon, di ta may mga, kunit para namin, siya na may pinagrado ako diri, college graduate ko po niya. Suila ko po sa Carlos, graduate ko po, UP, graduate ko po mga, daghan kita mga alibay din, dili ta may sunan mo, encourage ko ninyo ng mga butang. So kung doon na gibuhaton na i-prepare ang ginawa nimong pangutana ang Diyos. Okay? In short, gitawag ka niya himong iyang mga anak. Gitawag ka niya nga na siya intensyon, mga anak na dunay tahas o gimbo haton. Dili siya spoiled na papa. Di siya ma-spoiled na to. So, kana kay gihas-has na ta dinhi sa kalibutan aron ta mahimong mas epektibo pa gayon ngadto sa langit. Kay kung di ta na to i-perfect dinhi, please muna na. Kung di na to i-perfect dinhi, di ka kasud sa langit kay perfection naman ang langit. Perfection. Why makasud nito nga wala bili 100% ang iyang grado? 99 na 0.8 dili kinaran 100. Okay? So, nganhita magpalpak-palpak, nganhita magpa-training sa Ginoo, nganhita magpahimong tarong, kisa gradon din nato nga everyday nagsaka ang atong edad, nag-anam sa taong magka-usab diha sa Ginoo. Kaya walay Ginoo, nag-anam sila pamilad, nag-anam sila kada utang magisuunan. Manang, this is my challenge to you. Himua ang Ginoo nga maoy imong coach. Himua ang Ginoo nga mubadlong, mo-correct, mutudlo, musaway, umupikpi pa gani mo, dukdukon ka sa Ginoo, paduktok ka sa Ginoo. Kaya mas maayo pa nga magka-lisod ta dinhi, apan hayahay na ta sa langit, kaysa maayo kay ta dinhi, apan ita makasulod langit. Nya, forever, beto forever, walay katapusan. So may gusto imo ng desisyon. Ako, himo na kong desisyon 27 years ago. Since na born again ko, ninyo na yung desisyon. Lord, patay kong patay. Buhat ko masay gusto niyong pabuhat. Muhimo ko masay gusto niyong pahim. Kaya nasayad ko, ang tanan mong pabuhat na ko, makaayo na ko kung makapahimaya sa imong na lahat. So kung inana kaya no, dili na ko lisod-lisurong ang ipangayo sa Ginoo dili kanan ko. Kaya mausan na, ang ipangayo sa Ginoo sa matag sa kanila. Amen? Amen. So let's come before the Lord. Father, salamat Ginoo sa inyong mensahe. Buhi ka nga Diyos. O nahimo kang coach na ako sa among kinabuhi. Daghan na kayo Lord ng mga termino, life coach. Pero kami mga life coach, wag yun sila magpa-coach niya. Nasa daghang mga coach Lord, about sa sports. Pero again, ilarang itudloan o kabuang ang ilang mga athletes. Yes, nakadaog kaya sila, apan pildero sila sa tinod na kinabuhi. Kaya mato man sila sa internet. Ginodaghan man sila o mga nadawat ng medalyon. But Lord, ito sa langit, makadawat ng kagadahan ka na kung among yung tubutan, ng among kabalingon, imong himuon, magalamito sa kabayasin ng mga. Na Lord, dito tanaw na mo ang kabalingon na mga sulbuon lang kami. Huwag may kapasigarbo sa among atubangan o sa imong atubangan. Kaya kami mga hugaw, kaayo mi, na imong lipunit ginubyuhan, pinag-isulbo sa mga anak. Pagdihin mo nimong imong mga anak, pwede raman ang tagdili na lang, Lord. Pagdihin mo din imong anak. Lord, even sa mga katigayunan, yung minatag sa imong anak, nasa ibahin ni anak. So, grabe niyo mo, Lord. Grabe ka ay mong gugma. Dili na mo matugkad ang imong gugma kaayo. Mo, Lord, himua nga kami sa kanunay, magahimong maayo sa matag-usa.
Himuha og Ginoo nga matag usa ka namo kasing-kasing dugmo kayo Lord, dili buhion ang among daang kinaiya, kundi ang bag-ong kinaiya nga imo gayong ipasupot, imo gayong ipahaom sa among kasing-kasing. Wata ang tanan o Lord kay Dios ka. Kung nasay ka usa kay among gikuptan ng mga batitang tanga, kung siya ami ay ni pakatulga. Tudluin mi dugdug kami o Lord, hangtod mo give up mi mga butang amahan. O Lord, himuha nga mahimaya kag bisan ni gamay nga pundok ngayong gitapo karon. Nagangko ako nga matag usa o Lord God makasiguro gid sila na sila sa kasing-kasing kasiguruduhan nga ikaw ni guma kanila kay imong kang ipakamatyan sa Dios. Lord, ninigdanan ang ibalikan mo tanan dumog himaya kay walay sama nga Dios sama kanimo Lord, kuno sa gugma, kuno sa kaayo, kuno sa grasya o Lord. Ikaw lang ang kamahal. Salamat, ninigdanan in Jesus name we pray. Amen.